Greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel, LV Amor Cares, and this is your friend, Lou Amor. So, dili nga gayon na, mag-iskut-iskut kita bahin sa mga frutas nga ni sa tuang naso diri sa Philippines, no, which is very abundant, no. Usa ni ana ato karong pagahinganlan mao kanang saging, no, kaning saging. Ako kining of course kaila man taog saging, no. So kining niya aduna kitay saging, aduna kitay apple, aduna kitay oranges, no, kanang tawag nato kiat, kiat, no. So whatever ato kana i-discuss karon ang iyang mga nutritional value. Aduna usa ka fruit nga wala lang nato tungod kay nahurot na. Sa atong thumbnail makita nato di ang marang. So atong unahon ang marang. Ang marang di ay usa sa akong nahibaluan nga packed with vitamins and minerals kana siya, no? Anaa kaniya rich kana siya sa of course carbohydrates, makabusog siya, medyo milky, and then naa diha ang riboflavin, naa diha ang mga B vitamin nga vitamin 6, B6, no? Riboflavin, mga niacin, mga thiamine naa diha, and then protein, beta carotene, no? Antioxidant usab kana siya, o nindot gayud kaayo napay phosphorus, no, magnesium, mga potassium, rich kaayo ang mao nga prutas kana gitawag nato og marang. Apan magbantay lang mo usab kita niya ng marang tungod kay highly nutritious kana siya, fats pa di ay, protein na kana siya kumpleto. Kung aduna kitay nagantos kita niya ng mga acid reflux, dili maayo kana siya palabian tungod kay mo maka-trigger kana siya, no, sa acid, no, tungod siya katamis. Tamis man gyud na siya. So maayo kanon ang marang kung kalabangaan, kana bang dili pa siya hinog kaayo, kana medyo kalabangaan, no. So nakasabot man tingali kita unsay kalabangaan, medyo hinog-hinog nga medyo may pagkahilaw. So muna siya, mo nindot kayo kanon alang sa marang, no, very nutritious nga klase sa fruits, no. Mura-mura kana siya gitsura og kana bang pulo, kana bitang bread fruit, no? Mura-mura kana siya gitsura, pero gwapa gina siya. And then another fruit nga ato karon nga i-discuss nga nutritious usab, highly nutritious, banana, kanang saging, bisan unsang klasiha sa saging, malakatan, matundan, mabulungan, kanang naang kadisnon, sulay bagyo, tudlog dato, mga pinipita, murado, daghang kayong klase sa saging diri sa Philippines, no? So, in short, bisag unsa nga banana, basta saging, muna ilang mga joke, no? So, nutritious usab kayo ang saging in which maayo ka na siya nga source sa potassium, no? Aduna usab siya kanini ang jutay lang sa mga vitamin B6, kanini ang sa carbohydrates, naapod siya protein gamay, naapod siya gawa sa potassium, naapod siya vitamin C, no, makakuha po ta anak niya. And still ako kung i-remind na dili po na siya maayo palabian, labi na og sobra na kaayo kahinog tungod kay mag-aslong usab ang ato ang digestive tract, no. Please be reminded nga kanang saging mao na himuong ketchup, matod pa sa ako ang gastroenterologist, no. So pero lami gina siya, 1 to 2 bananas a day, makaayo gina siya sa lawas usab. Ari kita sa apple, the same with banana, rich kana siya sa potassium, rich in vitamin C, rich in mga magnesium, mga phosphorus tanan, no. Unya antioxidant, aduna kana siya usa ka nutritional value nga murag anti-cancer bitaw maka-prevent siya, no. Like saging, maayo sad siya sa heart, ang iyang health benefits, it is food for the heart, no. Gani sa United States of America, ila man ang murag ila gyud na nga unsa bay whatever kani kita murag saying nila nga an apple a day drives a doctor away, no. No, keep the doctor away. The same sa banana. Diri pud sa ato sa Philippines mingon pud nga banana a day keeps the doctor away, no. So
maura ka na sila og mga nutritional value. So dili ta magpakawala ni anang banana ug saging, banana ug apple a day tungod kay maayo kana siya sa ato gayud nga lawas, no? Health benefits ana niya nindot gyud kaayo, no? Kung ato lang ma follow nga kada adlaw mukaon kitag apple ug banana kada adlaw, makaayo kana siya sa atong lawas gayud usab, no? And then another thing nga rich pud kaayo sa vitamin C kaning kiat-kiat, no? Kaning oranges, kani bitang gagmay nga klase sa orange, no? So mao kini siya, common kay ni siya during Christmas, kanini siya tamis gid siya. Ako siyang gi-squeeze ganina, gi-slice then gi-squeeze nako, then akong giinom. O lamig gid siya kaayo, no? Tamis. So vitamin C, no? Fights infection, makaboost usab sa immune system. Labi na karon nga uso bitaw ang hilanat kanang ulan-ulan, dayon mainitan. So di natoy kalimod nga atong lawas gayon madaot tungod ni ana exposure sa kanang sobra kainit ug sobra usab sa ulan-ulan, no? Kay dili na kaayo unpredictable ang ato ang weather karon. Mukalit lag init and then muulan, or mukalit og ulan, mukalit og init, no? So diha ana murag kuan ang ato ang lawas kana bang murag ma-shock siya, no? Kay gikan ga init then muulan, gikan ulan init na sad. So daghan kaayo ang nagdaot karon, no? So maayo kana nga atong lawas ato yung busgon ni anak nga mga fruits, bananas, apples, oranges, no? Kanang mga marang, even mangosteen, maayo kana sila kaayo sa ato agayod. Ano na gid siya health benefits nga maka-boost sa atong immune system aron dili kita dali matungi, dili kita dali magdaot, no? So ingon ana ka rich ang mga fruits nga atong pagakanon. So daghan pa kaayo diha, although medyo may pagkamahalang medyo, pero worth it ang iyang presyo, no? Sa atong lawas usab nga ang atong makuha gikan kanila, no? So it's good nga dunay banana, apple, oranges, no? Kana na ang uban pa nga mga tropical fruit nga season gayod, no? So ang marang murag naay mga marang pagyud karon, mangosteen ang akong nakita. And then mao lang kada tingali karon ang atong topic mahitungod ni anang ang ato di ang title karon sa ato ang video mao kanang deliciously sweetilicious tropical fruits, no? Deliciously sweetilicious tropical fruits. So I hope inyong inyo usab nga i-follow ang ato ang video, o until here hangtod sa sunod natong paghisgot-hisgot sa uban pa nga mga informative nga mga vlog nato, no? Nining atong LV Amor Care. So bye for now, have a good and godly day everyone, and please take care of yourselves always, because ang atong panahon karon is dili managsama, no? And then drink plenty of water aron pod maka-cleanse kana siya tanan og maka-fight usab sa mga lain-lain nga mga sakit, no? Labi na sa sore throat, kanang sipon, no? So ingon ana, with the fruits, with the water, ma-protect din nato ang atong lawas ni ana. So have a good and godly day everyone, and please remember this: when the going gets rough and tough, just look unto Jesus, the author and finisher of our faith. So bye for now. If you like the content of this vlog or this channel, feel free to give love. Love to click the word subscribe, the bell button, and please comment, no? Ako yung tanan nga comment ninyo ako ginang naagi reply, no? Dili ko mo leave og comment nga dili gaman na to reply. Naagi ko i-reply kada comment nga akong mabasa. So bye for now. Salamat kaayo o hangtod sa sunod. I hope na-enjoy ninyo ang ato ang video karon. So salamat kaayo mga palangga.